kining pagpakaon sa mga tao aron matambalan ang kagutom mao gini ang number 1 nga trabaho sa tao nga nahigugma. Kaya ang tao nga wa mahigugma di man gid na mo pakaon, pero mahigugma na gani ta, ang una gid natong hunahunaon unsay atong ipakaon. No, kamong maginikanan nahigugma mo sa inyong mga anak. Maghuna-huna rin mo unsa kay ipakaon. Nya ron kon 7 na kabuk imong anak. Nya banday ra imong bana. Saman, gusto pa kag manganak og laing 5 kabuk o hunong na. Maingon din ta, hunong na. Wa natay ikapakaon. Mao na dayon ang kaon. Ang Ginoo gahuna-huna pud siya nga makakaon ta. Yang nakanindot rabas Ginoo kay di siya gustong mahago kag maayo sa pagpangitag pagkaon. Labi na gyud kung nagsigitag paminaw sa iyang mga gitudlo. Kana bang magsigitag sunod niya ba? Di siya gusto nga ma-problema ta sa pagkaon. Mao na ang mga tao nga misunod niya, mga 5 man to kalibo katao, ningon ang mga apostoles, papulian na sila aron mangitag pagkaon kay 5 ragod ni kabuk pan atong dala niya, 5 gud ni kalibo katao. Unsa may gingong Hesus? Palingkura. Wa siya moingon nga bitaw no. Sige ato ning papulion, pabalikon lang yan ni nato ugma kay mamahuway sa tawo. Ana, palingkura. Niya iyang gipakaon, ang gigamit niya sa pagpakaon pila ka bukpan? 5. Niya, napaigo ang 5 kapan. Ha? Di ba? Akong pangutana ba? Napaigo ba? Napaigo? Nasobrahan pa gani? Yan, nangabusog pa yun. Wa man sa ito ginagmay-gagmaya. Matod pa sa this Bible, nangabusog silang tanan. O human ni ini, nakahipos pag yun o 12 ka bukag. Sina ka na? So, unsa may mga pagtulunan ni ini? Una, nga kung magsigitag sunod ni Hesus, labi na gyud magsigitag kaon ni Hesus, wa gyud gutom ang atong kinabuhi. Ngano man ang kalibutan karon, daghan man kay gigutom. Bisan din sa atong parokya na may daghang gigutom. Kay jutay naman lang sad kaayo ang magsigig sunod ni Hesus. Kitang Katoliko 1.2 billion man kuno ta, 1.3 ba to billion sa tibok kalibutan sa ihap-ihap pa. Pero sa survey ni atong IEC nga ato dinhing kasaulugan no sa ato 2015 ba to? Ni survey wa kaabot or mag-average lang 10% sa mga Katoliko nga recognized Catholics in every parish, 10% ra ang musimba kada Domingo. Niya, niining 10% nga musimba, kung ato gining sundon, kinsa gid ang nagsunod ni Kristo, may lang kaabot sa siguro 10% sa 10%. Nakita mo sa figure, butang nato ron, og naataroy 10,000 ka mga Katoliko din eh. 10,000. Pila may 10%? 1,000. Nya, 10% sa 1,000. Pila man? Right, kin mo, 100. Sa ato pa sa 10,000 ka Katoliko, 100 ra ang posible or average nga magsunod sa Ginoo. So kani 100, maura ni mo way problema, maura ni ang way gutom sa ilang kinabuhi. Ang kanang 9,900, gutomon gid na, magkaratol-ratol gid na. Mo na siya teknik. Niya unsa man ni nga kinabuhi ni Kristo nga iyang gipakaon ang mga tao. Mao ni ang kinabuhi sa usa ka pari. Ang pari, di ba si Kristo pari, propeta ug hari, mao man ni ang iyang threefold offices. Mao sad ni ang atong threefold offices nga nadawat ako ganining tawgon og
threefold power sa matag binunyagan. Kay pagbunyag nato, naliwat mandayon ta ni Kristo. Nakadawat sad ta sa pagkapropeta, pagkapari o pagkahari nga gahom. Nya kining gahom sa pagkapari mao ni gamiton sa pagpakaon sa mga tao. Gigamit ni Kristo. Muna diri sa atong unang pagbasa, saman, dunay pari nga ginganlan og Melkisedek. Nya si Abraham iyang gipanalanginan. Nya didto ni halad si Abraham sa iyang mga kita, sa iyang abot aron ipakaon sad ngadto niya or ihatag niya ang mga panalangin. Muna dinhi sa misa kami mga ordained priests, kamo gitawag mamog general or royal priesthood, kami special or ordained priesthood. Dinhi sa misa apil ginang kaon, munang di ami diri aron mo pakaon ninyo, kanang ikonsagrar na mo diri nga aning pan o vino o nay among ipakaon ninyo, no? So kaon yun. Nya kamo nag-function mo isip pare, sige mo pakaon sa mga gigutom. Tutok man namon ako. Sige pa mo pakaon sa mga gigutom. Kinsa dinhi ang nagsigig pakaon sa mga gigutom ta sa kamot? Wa gidi ay ama una. Pero may mong gutomon. Kay isig mo lang tag siguro ay ako'y kaon ani, ako'y kaon. Kamo diha bahala mo sa inyo. Mao na nga nasigig tag kagutom tanawa ang mga apostoles na may distribute atong pan nga gihatag ni Kristo. Nakahipos pag yung napo kabukag busog pa. Una sugod karon panghatagin mo ha. Makaon yun. Ana. Nya unsa may mahitabo kung magsigig tag panghatag? Mahurot. Murag mahurot ang atong tinigom. Wa tay matigom. Muna, ang importante di ay aron ta makahatag, kamaugid tang musalig sa Ginoo o musunod niya. Nga naman, tuaman ang tuburan sa pagkaon sa Ginoo. Murag tag mahutdan. Paragod ang tubo, kanabang, hinyo bang posit diha sa inyong balay. Murag nagmahutdan, uy, wa may agas. Nya, mag-uol din ng tubo din. Ugway agas. Di siya mag-uol. Ingka nga no kang ni agas. So siya dito sa source. Basta wa makonected. Inig-connect. Awa na. Sige na ng agas. Nakasabot mo ani akong gisulti. Ilingi ay mo to pag nakasabot ka. Lingi ba? Nakasabot ba ka? Ang pasabot. Ayaw karatol pagpangitag pagkaon sa mas mga apostolis nga naratol sila asa ni pakanon ning 5,000. Ang sigurua nga ang imong naanimo sama sa 5 kapaan nila nahatag nimo ni Kristo. Nya gikan ni Kristo ibalik na niya hatag nimo ug sa imong isig katawo. Maunay teknik di ay mao na ang Corpus Christi, ang lawas ug dugo ni Kristo. Ni ade nagikan nato nya atong ihalad ngadto sa Ginoo aron ibalik niya nato nga daghan na kaayo para ipaambit nato sa uban. Muna doon na tayo ofertory dinhi. Kanang inyong gihalad, kana bino og pan, simbolik na kanang inyong ihugs kolekta, kanang inyong ipaso diri nga magdamo anang sobre, simbolik na nga ang tanan nga naa ninyo nga jutay kaayo ihalad na nga ris Ginoo haron ibalik na sa Ginoo ninyo ug inyo nang i-distribute ngadto sa atong isig katao. Kana ra yun. Mura magungwa kasabot wa. Mura wa ra yun. Mao wa gid kasabot no. Nakita mo sa beauty? Wa nay kuan, wa nay problema kung mahutdan batag dili. Why crisis sa Ginoo? Wa gi krisis. Tanawa sila si St. Francis of Assisi, Mother Teresa of Calcutta, ug uban pang mga dagko nga mga santos nato niining champion aning charitable work. Namiya sila ilang kadato. Nya gapuyo sila nga pobre, pero ang ilang gibuhat siging halad ngadto sa Ginoo. Siging halad. Nya ang Ginoo mo'y muhatag nila. Sige sila distribute.
ngadtos mga taong gigutom. Kadaghan sa ilang gipakaon nga tao. Wa man gid sila mabalaka. Wa man sa gid mahutdi. Kadugay ng St. Francis. Naa man lang gyapon ang mga Franciscans. Kamos niyang balay ron, daghan mo kwarta. Kinsa din ang daghang kwarta dito sa balay, tasa ngamot. Tanawa, di ba tanan gini? Wow. Karon, at sunod nga tuan, ang sunod nga pangutana, gusto mong manghatag sa inyong silingan? Gusto? Gusto mong masobrahan og 12 ka bukal? Gusto? Hala, i-offer na tanan din karon. Ang tanan ninyong kwarta diha pa, ihalat. Sama atong 5 kapahan, tanan, gihatag nato ni Jesus. Kay kung gani mo'y kwarta diha, na dili mapanalanginan, di sa na mudaghan. Tanawa, ang 5 kapahan, di panalanginan usas Ginoo, niya iyang gipasalamatan nato sa amahan, ni daghan. Nya kana inyong kwarta nga ibili lang niyo inyong bulsa, nya ang inyong ihog dire piso, ang piso ray panalanginan, kadtong sobra, wa na to'y panalangin. Kakuha mo? Mao na, ihatag na tanan dire. Kung di masud sa sobre, adto sa opisina, ipalit og slot. Mao bitaw na nga kining pagpanghatag kani sa simbahan, makapadaghan gid ni sa atong grasya. Dili ni siya pamahiin, dili ni siya tuo-tuo, kamatuoran gid ni. Apan unsaon man pagpadaghan sa Ginoo, matod pa sa ato dinhing unang ay kaduhang pagbasa, kinahanglan nga mukaon kita ug moinom sa iyang lawas ug dugo. Unya sa matag inom nato or matag kaon sa nato sa iyang dugo ug lawas, matod pa dinhi nagsangyaw ta sa iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Maigsuon, ang usa ka pare, mao gyud ang tao nga magpakamatay, magantos ug magpakamatay para sa iyang isigkatawo. Mao gyud na ang trabaho sa pare. Mao ta nang moingon dai ko duha na kai ang trabaho sa pare, ampo ug antos. Si Kristo siging ampo, siging antos. Unya kining atong pag-ampo, mag-ampo tas Ginoo nga kamautang mo antos sa paghatag sa atong mga grasya ngadto sa uban. Nya kun mauna na ang atong paradigm, ang mahitabo, wa na kuwang ang imong kinabuhi. Wala ka nang hahanapin pa. Siya? Una kining namalit na tong slot karon, daghan kay nila mo testimonya, ni daghan mang akong bahandi. Padel, naku ayaw kalipay anang nidaghan ang imong bahandi. Ang namang ito ni hatag gani, bago mo pala paghatag niya, gisuklian man des Ginoo pa din. Nako nga naman, siya dako kay kong halin sa kong baboy. Nako niya, hay man apadong ang hugaw sa imong baboy. Adi bahala na to, basta palit siyang slat. Dako kuno kay siyang halin siyang baboy. Mugat kuno kay timbang. Ano ba? Di ba, murag mga katawanan, pero huwag ganay kamatuoran. Pero ayaw paglipay nga midaghan. Paglipay, nakamao kang muhalad ngadto sa Ginoo, kamao kang upalit og slot para sa atong proyekto dinhi. Diha paglipay. Kay mo man tukuran, kada nimo palit og slot, kada nimo hugs kolekta, kada nimo tabang anang mga kamus, kada nimo tabang anang mga taong nanginahanglan, murag imong gisumpay ang imong tubo sa grasya ngadto sa tangke sa tuburan sa grasya nga mao si Jesus. Nya antosono ni dako ning pag-antos. Kana bang kamautang mahigugmas pag-antos para sa atong isigkatawo. Muna karon nanatay halin sa atong dupes niabot na og 8,091 ka slots. So salamat kayo. Doon na mga labing minus, mga 5,000 katao ang nag-contribute ani. Naiuban ka balik-balik sa contribute. So doon na mga 5,000 katao na nahimo na rong tuburan sa grasya. Naapatay mga 45,909 available slots. Niya akong gihangyo ani,
na karon sa akong anibersaryo sa akong pagkapari, ika-18 ka tuig, karong June 22, karong Miyerkules, ang akong gihangyo nga dili ta mag-celebrate para nako. Ordinaryo lang, pero ang akong ihangyo ninyo na nakauyon sa akong pagkapari or nalipay nga napari ko, palit mong slot. Bisag usa lang para ma-connected mo sa tuburan sa grasya nga mao ang simbahan, nga mao si Kristo. Dili mo connected nako, connected mo sa simbahan. Himuon lang taning opportunity. Mura bang masumpay ba? Kay di na gyud mahurot ang inyong grasya. Dili ta kailag krisis. Mao bitaw na moingon jud ko, ang tao nga siging anhig simbahan, sigig simba, wa gyud krisis sa iyang kinabuhi. Kay ako suna galisod kog kaon. Pero kami sa among pamilya lisod mi kaon ay sudan kanon. Pati yung pobrehon, lisod kayo. Pero taliwa ning kakabos upat mi ka nagsuon aw 5 gyud. Das among kamagwangang babae nag-serve gyud ni sa simbahan, Legion of Mary, choir. Sugod atong mga 1980s, mga 1983, 84. Hangtod karon, serve. Wala gyud problema ang labi na gyud ako kay full-time gyud kong ni serve simbahan. Wala gyud problema eh. Ana pa day problema ani nga kada dupa kolekta. Unsa pa may problema niya? Kamo suway mong dupa-dupa buwan sa init o unsa asa ato yung balay dupa-dupa. Naon nato na aba. Gyud na gyud kay makolekta dili ra man ako kay pare ko giordinahan. Kapare man sad mo. Dupa mo dito sa inyong altar o Ginoo lang dagi ko unsaon nako paggamit ang akong mga bahandi magamay man og madako lamdagi ko. Di ba ingnon dayon ka ihunong ng pagsigig tayaan ng swertres. Ihunong ng siging inom anang soft drinks. Ihunong ng siging pariban anang imong buhok, siging pakolor, siging pamalit anang mga gadgets, ihunong na tanan. Ibaligya ng imong TV, kanang mga wa kinahanglana, mga cellphone, ana ibaligya na og gikinahanglan ayaw lang sa ibaligya. Ana, tanawa, di ba? Mugamay kayo ang imong gastuhanan. Nya human mudako ang imong kwarta niya. Sige, huwag ngadtos kolekta, palit og slot. Hibong lang ka, mga buta yung opportunities. Niya mo din yung technique. Ayaw pagsiging suroy-suroy, ay pagsingkaon, pagsiging mong ampo, paghigugmaay mo, pagpasayloay. Ayaw pagsiging paningil anang utang. Ihatag lang na, anong utang. Sundan na tanan. Diba, kaingon yung ka, wala ka nang hahanapin pa. Sige, suway sunod. Kini akong gisulti. Sulay sunod. Nga, sudyai ko kung namaka ko nga dili di ay tinuod. Sige, mamagduko-duko diya. Ikaw pari, matod pa sa atong tubag sa Salmo, ikaw pari sa kahangturan sa laray ni Melchizedek. Kinsa maning gipasabot ani? Si Kristo. Unsa to'y trabahos pari? Tigpakaon. Nya kay si Kristo pari man nga way katapusan, wa say katapusan ang iyang pagpakaon. Nya kay mukunik man taniya, pinaagi ato akong gipangsulti, di sad matapos ang atong mga pagkaon. Kay wa man siya katapusan. Sama ni Melchizedek nga nanalangin ni Abraham ug ang kinabuhi ni Abraham hangtod karon way katapusan ang paglambo. Gikan sa pagkaway anak karon nahimo ng mga 1.2 billion ang iyang mga anak sa pagtuo, mga anak nga nagpadayon pagsangyaw sa kaluwasan. Manindog ka.